mga bisyo nimo da. Kana tagay-tagay nimo unsa pa nang pambuhat nimo dira? Normal. Sugal. Ayaw lang pa. Sige, biyaan ako ang laag, biyaan ako ang sugal. Ayaw lang ng tagay. Uy, Unsam? pagpuyo jud si sir kay diha bug galagot nimo magpataka lang panghi. Di ba kana ihiyaan ko nimo? Dila ka usa, dila ka duha, dila ka tulo, dila ka upat, kundi ka lima. Oh. Unsa naman taong ka? Uy, una ang manok gani mo inom man nga di na mangi ako pa ka. So, Ang manok ayo kumpara ang manok ug ikaw. Kisa may nahuna-huna ninyo? Kisa may pangutak ninyo? ang manok. Ikaw. Oh. Nya kung di ko mainom, di na sa ka mainom ha? Di ko mainom. Bantay bitaw di ka man laag. Di sa gumulag. Di ka masugal. Di na sa gumsugal. Bantay bitaw ka. Bantay jud ko. Hi. Ay, Bishi. Hi, Bishi. Unsam sa ka dire lambing. Baga lang ng kilay nimo da. Nanong, tari mo ka, Bishi? May tagay doon. Gusto mo ba uminom? Wala kanino. Ano na sa ning nindot ha? Nagsabot, maopay pagsabot to. Ay na si panggalgal dire kay nagsabot nami nga di nami mo inom. Sagot ko naman lahat. Wa koy labot. Oh, Kalang Bishi ka nang biya nami. nagsabot na mga ni Bishi ka nang di Ikaw, na siya ayaw mo? Di na lagi ko. di na nagsabot na di na siya magtagay, di na siya magsugal, di na siya maglaag, di na siya magbarkada. Sabot na may Oh, baka. parehas mi ha. Wala magbagong Hindi ko maintindihan. kinabuhi namin. Tagalogin mo. Ang sabi ko, hindi na siya iinom ng alak at hindi na siya gumala at lalong hindi na siya magsugal-sugal. Sugal sa sakto ba yan? Oh, sakto yan. Oh, Sakto ang ay, tama ba yun? Ikaw, pre. Sagot ko. no. Uy, Ayaw ko na. Buhay na kami, huwag Oh. ka nang ano dyan. Nagbagong Sabi tuig na nyo kami. ha. Mamaya maubos yun. Bahala kayo. Sige, puntahan nyo lang ako pag gusto nyo uminom ha. Sorry, Beshi, basta hindi kami pupunta dyan. Doon. Asaan ba? Si Jan, andun si Jan. Ah, Oh. si Jan. Sige, sige. Tatawa-tawa ka ha. Uy, sige ha. Ay, Punta na ako sa loob, huwag kang... muadto na ako sa sog. Ayaw gawas ha. lakaw ko oy. Ay, dako. Asa man ka? Panay kahoy ang abuhan unsam kam ngahoy ko. Tao ni siya. Bantay, bitaw ka ha. Balik din ha. Na unsam kaya Kasi yung pag hindi ka bumalik, masasampal kita. Masasampal. Kita mo daw, masasampal. muram ko. Okay, Ay, sorry. Sige, pangawi na. sumunod ka na doon. Oh, sige, bye-bye. Kisa ko. Sige, bye-bye. Sapa jisa uy kay mo nang kagustuhan jisa. Wa ba yay gasugo nimo nga maglaslat mo tapos mo uyab. May na nimo. Ayo. Dayon lang. Dili nagpuyo si Jisa og Saryo? Si Jisa. Oh ma'am, si Jisa na injury man ni ma'am oy. Unsa uy tuyo nimo ma'am? Ani ari lagi ko ma'am kay sila magutong las ning lads ito sa kong lodging house. Ma'am niya naguba man ang katri niya. Kinanglan ila ning bayran. Kag naging nakabutang diri Saryo Jisa sitio Kigwa. Nah, tanawa Jisa nakabayad pa Tingnan mo, makabayad ano ito kay mong katri kay bubukon naman. Oy, dili gina magsilbi day. Kanang ma'am, Mama ninyo gigamit niya dili ninyo bayran perting gubaas akong katri dito. ma'am napiang man ni siya. Na problema na gina nila kay nganong nagkiat sila dito ma'am. Sa ma'am ako sang paano ang uyab ani ma'am oy mao gyud ang kay makabayad kay ma'am to nang sigig. Kung Nanggalgal ko ani batahan na kon. Kumulakaw diri og dili Ala na, ay. makabayad. Pagdali saryo, pagdali ayud sa mamama din ha oy. Lakaw man ang mahihilot ma. Wala na naabot Oh. rin tagiya. Mahihilot. Tagiya na dong, tagiya. Ala tubangan na diha. Ang ari ko Yes, diri kay maningil ko sa katri nga inyong Oh. giguba. Ha? Katong katri nga inyong giguba. Wala mo to na magiguba, ma'am. Gabok lang gyud kay to siya. Oh, jud gabok naman kay Nga dili sa mi pwede mo. Dili gina mahitabong gabok kay oh, gikan dito si Chris, Isa, bangon, si isa, Janwa, dili, si Imsay ug si Buyong. Dili, Kamoy las, naguba gidi ay. Dili pabangonon ko ni pero makita ang Ay, tagiya. gabok na kay to siguro basin si Janwa o si Chris, mato nakagabok kay dagko kay to. Oh, namang tanawan ni nga di naman gani halos kabaro gani in town kay. Piang ang Ibahigda na mo kay di para makibaw ang tagiya nga. Ipahigda man. Makalista ba mo? Kay pahilot man nako. Jud ning banahaw. Oy, Di may pwede mamoy kay wala mo gani ko kapaso dito. Igor ko ni patong na huslag largo na. Napiang pagyud. Di magsilbi na. Ikay mo bayad kay ika. Na injury man may sa imong territory. Kamu may ning duol dito sa ako ang teritoryo sad. Kinahanglan mo bayad jud ka sir kay di ko mulakaw diri kung wa kay ituno lang kong bayad.
Basi maka-discount ka kay napiang naman eh. Ang buko-bukoan nila balik man ka. Ano na Adili sa naman? nimo bayad oy. Bayad sa siya sa balik dito pa nga na siya. Lalimba. Na magsilbi ingon ana kay kamo may nagamit. Ay ikaw lay pahilot ani ma'am, mo bayad may papahilot na nimo. Di na ay, dili na ako obligasyon. Ang ako ang obligasyon maningil ako sa catering nga naguba. Dubli na Obligasyon dyan nimo ma'am kay mo am tong katri dito man sa imong road sa imong room sa imong lodging house. Ako na may nagamit. Dili to gabok ma'am kay kung gabok pa to nalusno na to silang imsay pag sibuyong nagamit ato. Oo, Ay, wala pa kayo may nagsugod, ma'am. Los no ego pa may ning patong ni lingkod. Mo ana pa ta ko. Na los no og kalit. Mo gani. Watay mahimo na. Pusik ta may tato. Kay dito na mugikan Awa sa riyo na. Dubli na ng problema nimo. Dubli na imong problema. Diri pa lang unta mos payan. Di ko mo bayad ma'am oy, di jud mahimo. Ako sa ni Ma'am, di gini mahimo na ma'am kay ikaw mo ako sa ni pahilot og siguro oy. Ay unya na. Nga, Di pa di man na apoy. Di pa mo. Mapiang nga. Mapian nagsamot ma'am ayo pag ana. Bali na ron. Maglakaw di pa mo pwede kay wa pa mo kabayad na ko. Pahilot ra, ma'am. Ipahilot ra man ni ma'am, Adi na naguman. lagi na magsilbi. Inahuman lang pahilot ma'am, isitol na to ni. Tilutay ana ini ka bayad ninyo. Na. O ikaw ma'am, Oy! na kay kabayad ya ma'am. Atubangan na kan. Kamu inyo na kagustuhan duha nga. Naata din ay pay. Ikaw na lang ma'am, Gismail man. Lahing samot. Wa man gani ko musudi ana ka kwarta ma'am. Dili pwede, Wala. sir, dili pwede. sir. Samot ni kapiang. Samot ang kapiang ma'am. Ayaw lagi inay. Adi na. Mama. Ako di gyud pa mo sugot. Ayaw ma'am. Ma'am. Ayaw. Bayad Kuya, gusto ko. Ate kuya gusto ko.